kayong tanan sa karong adlaw guys, amo na ning panitan ning kapayas. Pero amo nang buntag na raman na pagdapit sa musilingan ning balik ka pod. Si Uncle Roy magpanit dahil si laguto. Lami ni karon kay laguto. Nandiyan mag-meeting kung liksian na stress pa. Say tita kung makakita sa papa. Si Aliana excited ako nung makakita sa papa kay 15 ka tuig na wa sila makita. Magpariyaman mo na to ka pahatay sa. Aw oh. Lami ko ka ni. Unod. Timarilo mo ng kuhan. May Ha, ito ba? Di pa ka doon. Ang katong bakit ang una na. Ayan na. Ang bisag taparan, bebe. May kontra sa dito. Ha? Magbigay kalibang yung kakaroon pa na. Lami man dig mabulo. Ben. Tam is wrong. Muntahan ka na eh? Ano naman, bawal pagka? Ya, mabulo. Ganas, alya na pabulo. Kailangan kong mabulo tayo na mo maghihurot tayo sa. Iksara ka na biling dari. Kailan di ay? Pangato na po di mong lulalo isa. Nga niya po bili ng ingon tayo sa. Pero kito na anak kayo. Iya. Tayo sa. Oh, palitan ka. Ay, ko itong papa atay sa. Nag-video call mo mo ganin, nakikitawagan mo na ho. Isa kay Dani dyan po. Akarin tayo. Wata masayo, magpaabot naman tag tinul mo si Dati next week mo ni. Sita ni mo. Sisa magdama ka tug Mickey Mouse na buhi na ganti tayo sa. Bawa laman. Kay Papa Jonas. Kay Papa Jonas. Excited na ka day. Kay po kong bingbing tayo sa. Kay mingaw kong bingbing tayo sa. Kay Bing. Ano day mo ka na day? Di ko tayo lang ganang tayo sa. Kay mabulo na tayo sa. Kapapanitag mo mama ulo. Kay mingaw kong bingbing tayo. Pariya ka tug bingbing na ganti. Ti Marilo man ka doy. Ti Marilo nga kuan. Buwang paghinog. Ah, kasi mo ka kapayas. Mama Ale, Mama Tule. Upaw. Jarag kapayas luto na ha, pakpakanak sa mukaan. Lami ang magbulot eh. Aliso? Ti. Ha? Lami ang magbulot. Aliso, lamig daw. Basta to day ka man malit gansa tong Mama Ale daw naman nagihit-hit. Jai. Agliso ay daghan na bagliso. Kumana mo gasi pa. Ala bisa kan sarang yang ipasok sa ba? Bukas bitaw pud. Basa ka rin na. Mga anta guys, da. Pero mas lamig magulong na. Ate upaw na alin na. Yatang ni ate upaw ri oh. Yan na. Yan na. Yatang ni ate upaw oh. Patungong presyos tayo sa. Wa inas, wa pa na hugasi. Yatang ni ate upaw ka. Nanay lagi liso sa pa sa tayo sa. Dami na to sila suka tinong rasin. Hago na mag-edit no. Hago to, nakatong silingan, ginuo ko. Gahapon ra, gabi alas sa oras sa naman. Balik na pa, pero ingaron nga tugtog, di rin makapiright no. Wala lyrics. Masang larong dugs. Hindi na makapirat. Laron? Para. Ang gisugo kaya patid la upaw pahatag ditong kawit kapadas. Ngini ko nagsuka o gasin. Pilamit eh. Sa ang maniting mainganiting ka nang di mahait ag jang panit. Braso. Brasas alya nagi hurot ko na nagkaon, sharp sa orang kaon. Agon dia nami dia na kadto ng hinog na dia. Kana ni alam na idat mama dole. Nagdako dulo. Aw, ko ko na idat. Agad to wala kay. Pero magwala to diri ay. Pagi na. Mupadi kan kaon. Karon lagi ni angin ko mamali. Na kalami ang sirin jud. Hoy, mo parang kasi. Ulo? Bawa na guro. Karoy ang buhon. Naman kwarta palit lang mo grip katong gamay na na. Puhon ka na Ginoo makabanata ka Amerikano dai. Katong tag 4,000 ba? Palit grip. Di na mo makakaog bugno, di na mo makakuha mga sedan pundo. Di na kaya na may rip, guba naman jud. Ang gamay ba nga? Pag ampos Ginoo dai nga na kabana ko Amerikano. Kapon.
Kaya ruma, Kataw sa iyong utay. luwas tas. Ha? Kataw ang Dali kay utay. mga wakwak na naman, Jo. Di kutungan magkutkut tayo. Nadyo mo Dali, nadyo man maglungsod ansa, di mo ka pundog an. Sige lagi lamentag na. Sige ra magbalik-balik sa lungsod palit og. Nakataw sa iyong ang gulroy. Mabitaw na sliksing nga din na. Kuha nag tingdahag palit og yakol. Kay madaot magyakol di sa urip, di ba te? Madaot. Ni jere pang nakita na cute ni kanang pang room ra ba ni pang kwarto ra patungan na ba? Gamay ra. Ang dugaan na pa natin urip na yun, pila nakatuloy. 4,000. Dapat pas para mi. 4,000 to 5,000. Nga di ay, 2,000 na nga rin. Ato laging gamay. Na pang Naalagi. room ra. Nga, ito, sampai 2,000. Ha? Nga di ba ito kung raman sa palat? Tay sa kataw sa iyong utay sa. Ang daw ko luto. Luto lang na yung kada ang luto ko. Kapalit na lang kadaw sila ni Ano luto. yung nga basi na lang na eh. Napay mabulo tayo sa. Kuha Kaya ka panunan Kuha bitaw, makita panitan eh. Ganahan magkutkut tayo sa kay tamiskado tayo sa. Ito, kung sila dati. Kung nag-nerip ka ng gamay ka to ng gamay. Ano sa kanugasan? Para tanan. Ay, kung punta di kasunod Kasi nga. mamahali ka tayo. Tamiskado mabulo tayo sa. Dahil ito may mong reaction og mo. Abot mo papada ni Day. Kunuhay. Inagpatad og Mickey Mouse na buhi tayo sa. Ang kuroy. Tapos ang papaguloy padag Mickey Mouse na buhi magyatan. Bago balik ka Day, kay 15 ka tuig, gumakita mo papa. Ako, 29 ka tuig. Ang ita ay. Nas Facebook. Na magsabi kay agahang ina. Kung ba, apiki po. Mas hindi mo kita na po ni mo ni shout out kasi singan. Nakalimot lagi ko. Kaya Kaya ang kuroy. Ang inahanay na sayod. Nungi alam mo din yung mabulo mo mga Julie. Kawin kong kapon, katon nga. Hindi mo katala ni mo, wak kikik. Hindi, Ako tayo din sa comment sa vlog ay makaroon din na siya. Ako tayo sa mga tugod kikik tayo sa. Amas hindi linda tayo sa. Tapos ilaw. Tayo sa. Hindi ko Dali ka dali kay mag-meeting ta. Kaya dyan mag-meeting pag ulit siya. Dari ni ko. Bye tayo sa. Kaya interview na siya imong napig ganyan pagtawag ni mo. Pasalamat pag kang Mama Julie kay. Ipo si Mama Julie itong imong panawagan. Ha? Ano na ang mga hisbit-hisbit ng mga bad kayo na ilabot. Hi, Papa Jonas. Mga liwata man yung Aliana. Papa Jonas. Next week ko no, mang nag-post mas Mama Julie dyan. Ning reply man to Mama Julie no. Nag PM na nga kay mahadlak ko no sa mga rin. Kaya yung mahadlak man nga welcome man daari di man na dyan. Pagdami kimaw sa buhi at Papa Para naman dyan Jonas, dari ng anak ni Aliana karang doon sa kaso si handom si sang amahan. Kamas Nakarelit po ko kay ay naman po ni si Aliana. Ha? Tas hindi tayo sa. Tuwas ila. Ano sa lang ba tayo sa? Nagtrabaho. Hi, Papa Jonas. Pagdag Mickey Mouse nga buhi, Papa Jonas. Sabi ni Dodo si mong papa. Burak ko susuban sa tripas tayo sa. Mura to susuban. Jonas Ligtas, taga-Kundulman na na. Dapat na po tayo sa. Ay, mura to susuban. Mas manang naingan tayo sa. Malagyan, sabi ni Dodo si mong papa. Kalipat na noong ko tayo sa. Ligtas, makulay pag-ingan na ha. Ligtas ang ulay alam. Maligtas mo sa bagong liyon. Pwede magpadako po. Dahil wag ko dahil madato dahil hadyo kang pa-doktor dahil pa. Kuhan na mo balik na mong maintenance no. Ang mahulian ka dahil no. Pwede magpadako po cellphone. Ilan na nakatuig yung maintenance 2 eh? hours, silpo na bangko ko no. Ilan na nakatuig yung maintenance? Bang mama, Julie, ali. Wala na, nagdugang na kong panit kay... Ay, dami sa property man. Ito, Aliana. Katungahan ng bag. Parang ito isa buong. Ito, mga arami na ito. Mga pitan. Wala na, lagi liso. Nalagiliso na ka na, itanong. First time. Ano na tawag siya, pangudya, o pangan na ito. Tanim ko century ni. Asa Ang pa papasimuta ko ma. Century fruit. Mura po nis ka na huy. Grabe si Kadaw sa Aliana. Umot day na yan. Ang buta niya galos ako nung inog. Karon dahil kasi naman paghangin, daghan na ito ng hawag dahil. Tanawa tayo sa nalaga na tayo sa. Gaja na lagi. Gara dahil, ako na meron. Ayaw tayo sa inuwi tayo sa. Lagi. Lami man dahil. Kasi Uya, uyab ang ngayon pa ko dahil. Kasi uyab ni. Kaya, lami ko naglami pag surgery ni. Gara dahil, Tayo sa dahil. kung kayo uyab ni Lixie tayo sa. Wa, kay bad na dahil, bata pa mo.
Daday. Ayaw ko ilugi tayo sa. Ang dugata ko nakatuho gabi tayo sa. Tay. Ano man, nagnawala ka si mong papa? Nagunaan akong bingbigay. Mingaw tayo sa. Sige, kamang-kamang gabi eh. Bisa. Mukha mang mugawas. Wala, na kayo ba magsige nagpangihi? Dapat ito nag-run out nga. Diba, bintana dari. Dara magportahan na ito. Tungkot sa bating nga siyang til nga. Sige, magsiyalya naman siya. Hindi, wala dito pasag na dyan Ma. pagkaod. Ang apihan na po Nakalipat niya. na siya ang portahan. Saan to? Sa una dito ka ato. No, day. Pwede mo suros na nay dani, kaya di mo naslum. Naminun ni. Nay. Oh. Dali, nay. Ang aragaling. Humok man ko, nay. Hmm. Mga ngayon na ako. At tayo sa. Sorry kung mga itong Ay, kung bingbing yung vlog tayo sa. Karang dyan tamis. Ako ka na Ang dyan. tuma. Kay kakanonan pa ko tayo sa. Nabira. Ano, be ripe na rin. Mora ka na tigol. Ito be. Nayo. Mga dito ka naman ka na dyan. Lutong na. At itong kalutong. Yan, tamis man. Sumusag ko lagi kaon. Hindi mo magkalagat pa. Kanang salad. Na. Yung tarian man ni mo gimungin. Katilaw pa dyan daliwa. Ang pusig mo tuloy, mete. Napay ko dama. Mato pag ate Marilu. Medyo ko naman ako ng kiso. Mag-slice nga na. Ipabugnaw. Hindi na ko niya na Si nanay itong patilawon. Di man ibawal si nanay dani. Kaya humok man. Mara mag-kiso ko na. Namin ka tatay? Very good ka? Very good na pod? Kana, Jen, mag-very good Jud. Kaya mag-meeting na bas mamaron. Atos school mo unja alas 3. Nakita na ko sa akong award no, honor daw ko ma. Ha? With honor ko. Kisingan? Ingon man ako classmate. Ay, salamat, Bi. Kana, kaya mawajig ang stress. Niya ma, Wow, very good. napasik. Mana, Jud, Bi, ha? Mag-very good, ha? Na kay award ay? Hala. Wow. Mana, Jud, ha? Iwan ni kanila nanay, Mama Julie, Mama Ali, Uncle Roy. Ay ko po ano, ali. Mamin lagi tanan. Naisod sa bay. Arong kuno nay, na kuno ray jay pakita nay. Lakaw na. Ikaw. Very good kuno siya. Very good. Sabi? Magsuwat. Karon. Simentado ang mga kalsada. Diyan sa palain be. Kaniad to. Talagsa pa ang Ha? kabalayan. Honor kuno siya kadangag mo. Unor, congratulations! Wow, congrats be! Di na ko ma-excited ani be kay naingon naman ko nimo, pero lami gapos paminaw. Good. Very good. Ikaw pila man kang honor? Ay, basta kay honor. Ay, bana. Hello guys, gikan day ko ning meeting ni Lexi. Nja nasa certificate kuan kanang with honors. Certificate of recognition is presented to. Kuan laman guys kanang na imbis kay na kuan ko nalipay ko nga nasa jay certificate ja taas ijang grado ko nalipay ko. Nja kuan namali raman ijahang spelling sa apelido. Bernadis man dapat. Ag muna kabutang kay Bernadas. Ha na mga ipautro ni Jang Ma'am. Nag-istorya man po ni Jang Ma'am. Diya. Agila pong gimitingan bahin sa naghatag og card. Diya. Nag-meeting po sa ilahang Christmas party pohon. Diya mato nga mag-pleads man nga. Mag-pleads na raman ko og pizza pohon. 17 naman sila kabuok. Diya apel pag mga ginikanan. Ang card ay nila, dito lang gipirmahan kay kuan nalagi ko niguban nga og ipada. Mura nag ilo nag-uli. Manang dito na lang gipirmahan diya ning picture ami. Ning picture ako guys sa card ni Lexi. Nagkagrados Lexi nay.
Di karera may hang nakuanan. Kay Kan na lagi balik sa maestra. Kan na daw katana. Kay, first quarter pa man po noon. asa na kay bawal sila. Hindi nga na kan muna eh. Kada kuan. Ita Krishna. Ano? Mas maya po ko daning nose feeling. Nga naman. Hamag dyan card. Hari mo cellphone ba? Kaya na, cellphone. Ambis mo cellphone. Bisa ba? Ano ni? Di na card, ang card, wa nag ipada kay ipadala gyud kunos mga bata nag-uli mura nag-ilo. Nadana kay na gisin ag gimuhang kuan picture of card. Ano sila kuan sa tan na na po kuan sa. Kanang section. Kay duha man na ka grade 2. Ano na po kursunan ni. Eh laminate na budget. Alam man ay pa-outro kay remembrance. Mas balik na di naman mo. Yung naman sa pang-ilis na kanila. Dahil yung grado. Sa Pilipino, 90. English, 88. Math, 86. Aralin Palipunan, 90. MAPI, 90. At kaya nagulong palit si Dra. Music, 87. Arts, 90. Physical Education, PNE, 91. Health, 92. Edukasyon sa pagpapakatao, 95. Nagunatan sa eskwela liksi. Maintain na din ni Lexi ha. Mas labaw pa dani Hindi Lexi. na maus-us. Kay mag, dito mag. Anak na. I-snack na ng Coco Crunch o Yakult. Grade 2. For achieving the Academic Excellence Award with honors during the first grading. First grading pa niya. Alam mo ning kuan guys. Ipautro kay kuan. Mga certificate Lexi sugod sa pagka preschool hangtod sa grade 2 naman si Jaron ang gipangtigom kay kuan. Remembrance pahandunganan. Aron madagas na po na siya makita. Kaya nga, sa pagka-grade 2 po niya, kaya rong spelling po itong na isa ka certificate niya. Ay, grade, sa pagka-grade 1 po niya, kaya rong spelling po itong isa kay nga ni. Naman po siya classmate nga Bernades ang apelido. Pag sa tumoy, ragatid ko nagligas, yung diyang ma'am, diyang matang paano naman po. Halaman yung potro kayo. Lainan po ko. Wala ang principal nga kay si Sir Miguel Corit. Jangan si Jang Maestra, Ma'am Mariachuna Maputol. Butan ka dyan si Jang Ma'am guys. Mga Christmas party nga na bunga dyan na si Jang. Asa may imong kuan doon ng imong Coco Crunch. Pagkuha at tukuan, naghugas sa kamot. Dana ka na sayo. Kahugas sa kamot ka. Congrats be! Ipadayon ni ha. Yung pagkakuan. Pagka bautan. Behave ko no kabis. Ha, congrats be kiss si mama ka umalik ng kiss. Ilap ko simot ko. Huwag naman ilap. Ha, huwag giniutan pag maado. Minti na agkuan ni imong grado. Basa masika. Minti na imong grado be ha. Mas labaw pa dani. Hindi magsig-absin, matug og sado, di magtuon, ag-assignment buhata. Mapatubang ko, ma. Kuan guys, mara din yung vlog guys. Congrats Lixian, lipay ko nga. Pero dismaya pag ma-reject. Kasi nanay na ito kay sige ron ko kasadyo. Salamat ninyong tanan guys sa pagtanaw, sa isawang pagtanaw. Kami na dahil pa dari, namingaw na may kasi Mama Julie to ani uli na. Kay nalagaw sila guys, dahil tuloy po to magkasikaso. Salamat yung pagtanaw guys. God bless na itong tanan. Amping mo kanunay o asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye! Bye.